Human nag-resign isip chair sa Civil Service Commission, mudagan si Carlo Nograles pagkamayor sa Davao City. Atong sayro ng detalye ini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara at banga ni Attorney Carlo Nograles ang iyang dating boss na si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkamayor sa Davao City sa 2025 midterm elections. Sa ulahing adlaw sa filing of Certificate of Candidacy, miabot sa COMELEC Davao si PBA Party List Representative Migs Nograles. Nag-file siya sa iyang Certificate of Candidacy pagka-congressman sa Davao City 1st District, isip independent candidate. Ang PBA naman nandun, so hindi naman po tayo nawala sa 1st District, no? But now, syempre mas focus na ta sa ato ang pwedeng mabuhat. Like I said, continuity po, serbisyo sa mga tao, keep the best practices, improve on those that we need to improve, and mas marami pa tayo sa mga sectors na pwedeng matulungan. Makaatbang ni Congresswoman Nograles incumbent Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ug laing duha pa ka personalidad. Sunod nga nag-file sa iyang COC ang magulang ni Congresswoman Migs nga si kanhing Civil Service Commission Chair Attorney Carlo Nograles. Kagabi, bispera sa deadline sa filing sa COC, nagsumite na siya sa iyang resignation isip CSC Chair ngadto kay Pangulong Bongbong Marcos. Makaatbang ni Attorney Carlo pagkamayor ang iyang kanhing boss nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug laing duha pa ka personalidad. Si Attorney Carlo gi-appoint ni kanhi Pangulong Duterte isip Cabinet Secretary sa Duterte Administration niadtong 2018 hangtod sa 2022. Gi-appoint sab siyang acting presidential spokesperson niadtong 2021 hangtod sa 2022. Gi-appoint sab siya nga chair sa CSC. Bisan nga makabangga niya ang kanhing Pangulo, dapat matud pa nga adunay choice o mapagpilian ang mga Davaoenyo. Kitang mga taga Davao, deserve nato ang dunay choice. Makapili kung kinsa ang atong gusto. Dili ka ng no choice na lang tapirmi. Davao and all Davaoenyos deserve a chance to have real, meaningful, and lasting change. Una na gibutyag ni kanhi Pangulong Duterte human siyang pag-file og COC nga buot pa niyang magsilbi sa mga Davaoenyo. Davao better than yesterday. Mas makapagsilbi ako ng mas malawak ang poder ko, power. So far, Independent candidate sa Attorney Carlo apan sumala niya nga angayan nga dunay suporta ang Davao sa administrasyon labi na sa mga proyektong nanginahanglan og dagkong pondo. Again, we need the support sa administration but also ang Davao City kinahanglan doon na po'y local support na ihatag. We have to be open to from the support from anyone. Abri dapat ang Davao to take in whatever help kay dili nato kaya na kita lang mag-inusara ani. Gihulagway niya isip David versus Goliath ang iyang mahimong dakong hagit sa pagpangampanya. The people of Davao have the right to choose the right choice at this right time in our beloved city's history. Timaan sa usa ka demokrasya ang dunay kapilian. Katandem ni Attorney Carlo si Davao City 1st District Councilor Bernard Alag nga nag-file na sab sa iyang COC pagka Vice Mayor. I am supporting the candidacy of Carlo Nograles as our mayor. I am convinced to run as Vice Mayor because ang mga Davaoenyo karon dili na kontento sa present leadership. Daghan kay complaints ron. You know that. Daghan kayo problema ang Davao City and wala na aksyonan. Sara karong hapon gitubag sa hugpong sa Taong Lungsod Party, pinaagi silang social media account official na pahayag labot sa hungiho nga mudagan pagka-senador si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Gipaklaro sa HTL nga pagka-mayor gayud sa Davao ang daganan sa kanhi Pangulo. Committed matud pa ang kanhing Pangulo sa pagbalik sa local governance o pagserbisyo sa katawhang Davaoenyo.
Sara, as of 5 p.m. closing time sa ato ang filing of Certificate of Candidacy. Adunay, unom ka mga mudagan pagka-mayor sa Davao City samtang upat sab ang magpapili alang sa pagka-vice mayor alang sa 2025 midterm elections. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.